Kay diha lagi magtambayan sa kong tindahan ang mga walking newspapers nako nga mga silingan. Dayon dihay isyu nga nadawit jud ko ug naapil kog kabarangay. Ang isyu, wakwak daw si Nang Diday. Diha nagsugod sa kong tindahan ang isyu nga wakwak daw si Nang Diday. Nagsugod lang sa istorya nga nakit-an si Nang Diday nga nigawas og gabiing dako. Diha man to'y buntis sa silingan namo ug gidungog si Nang Diday nga siya ang wakwak. Nagkanit-kanit na ang balita ug wa na kaybawo og kinsa ang nag-ingon nga siya ang wakwak. Perteng kasuko ni Nang Diday ug ikiha daw niya tanang nagsulti nga siya ang wakwak kay pakauwaw sa iyaha ug sa iyahang pamilya. Dihay suspect. Pero bisag unsaon og tuwad-tuwad, di jud mo amin nga siya kay nadungog ra daw pod niya. Mao nga gibarangay tanang tambay sa akong tindahan ug apil nako kay ako ang tag-iya. Diha si Popoy sa barangay hall kay mo assist ni Kap. Kay perteng suko jud ni Nang Diday nga mura nagmamanghag jud. Moingon si Popoy, "Apil pud ka ani, my loves." Ingon siya, pero nakahinumdom ko atong nadiskubre nako nga naa siya'y uyab. Maong niulbo akong kaspa nga nakadungog ni Popoy ingog "my loves." Ug ako siyang giingnan na, "Aha ka. Palayo ra gud nako kay basig ikaw akong mabanghagan ron." Then mitubag si Popoy, "Unsa may sala nako nimo?" Mitubag ko nga, "Bawo nimo." Then mingon si Popoy, "Gidugo ka, my loves." Ug sa dihang gibira pa bitaw nakong buhok ni Popoy, kanang hapit na jud malarot ba. Kami nooy gibadlong ni Kap. Well, gisettle ni Kap ang chismis bahin sa wakwak. Kay wa jud mutug-an nga mo'y niingon nga wakwak si Nang Diday. Diha pod ko sa likod ug diha pod ni tapad si Popoy. Sigig papansin nako pero wa jud nako tagda. Agbay-agbay na sa akong lingkuranan, nag-ikis na kong kilay kay sige ra magtan-aw nako. Nagpasalamat ko kay dihay nanawag. Pagtanaw nako, si Derek pa jud. Dili unta nako tubagon pero gitubag na lang nako aron makagawas ko ug makaginawa kong Popoy. Ingon kog, "Hello." Mitubag si Derek og, "Musta?" Tubag kog, "Maayo." Then mingon si Derek, "Pwede magkita ta?" Nisamot kaulbo akong kaspa. Makikita pa human siyang gibuhat. Lain na pod siguro og plano. So mao to nga gi-off dayon nako. Ako pa iyahang ilaron. Pagbalik nako, kaingon si Popoy og mutapad kog balik niya. Never. Nagpaduol na lang ko ni Nang Diday nga nikalma na kay gitambagan ni Kap. Nganong masuko man pod kaayo nga dili man kaha tinuod. So kada ato dili na jud ko mag-apil-apil og naay istoryahan nga issue diha sa kong tindahan kay maapil na pod unya. Bahalag mga bita silahang mga baba og nilipat. Usa ka hapon, diha ko sa tindahan. Mga 6 p.m. to nga nakuratan mi kay dihay ni buto kaduha. Didto sa layo, murag pusil. Diha na'y mga nanagan nga mga tao. Nahadlok ko basig naay gi-raid sa mga pulis. Maong dali-dali kog panira kay mahadlok jud kog pinusilay. Daghan man gud po'y manuyupay aning among barangay. Nangutana si nanay sa silingan namo og unsa to. Tubag mo silingan, silang Popoy nang dihay kakontra si Popoy. Nakaingon jud ko nga, "Ha? Gipusil si Popoy te?" Tubag siya nga, "Bawo lagi og naigo ba si Popoy kay nanagan naman mi kay nihulbot na magpusil." Ingon akong nanay, "Diyos ko, naunsa na ron si Popoy ba siya?" Ako kay nakulbaan jud ko aning time kung naunsa na si Popoy. Bisag dili ko ganahan niya, dili pod ko gustong mamatay siya. Bahalag kusog siya wind speed. Kay diha na po'y laing nilabay gikan ilang Popoy, gipangutana na pod namo. Ug miingon to nga, "Naigo si Popoy sa bukton te." Mitubag ko nga, "Ha? Naigo? Aha ka. Buhi pa lagi si Popoy." Mitubag siya nga, "Buhi pa man pod te. Naa na po'y mga pulis adto. Gakadugo man to si Popoy adto." Nisamot ko gikulbaan sa gakadugo. Mao nga niapil pud kog dagan padulong ilang Popoy kay makibalita pud ko og naunsa na si Popoy. Pagabot namo, diha nay mga pulis. Unya nagkatag ng mga prutas. Pagkita nako ang Popoy, gay gakadugo naman niyang bukton. Napungot ko kay nganong wala pa siya ni adtog ospital. Sige pag-interview sa mga tao. Pagtuol nako niya, gingisihan raman ko. Ingon siya, "Okay ra ko." Tubag ko nga, wa man ko mangutana. Itubag si Popoy, "Kay baho man ko nga ana man jud mapadulong imong pangutana." Ug nangutana ko niya, "Nganong napusilan man ka?" Itubag si Popoy nga, naay nakiglalis og kinsay gwapo namo. Naa juy gihambin nga problema ni si Popoy, way klaro ka istorya. Gibunlot nakong buhok aron ma-straight ang hunahuna og diha pa nitug-an. Ug ning si Popoy, hubog kayo, gibadlong nako nga mauli na sila. Daghan na mag-istorya ang kolera. Niabot naman sa pagpadakop niya kay gisumbong daw nako iyahang illegal nga swertres. Hinampak nga dako og ako pa'y nisumbong, dakpan unta pod nga labaw pod kong tigpatad. Unya nakaingon kog nahuman nami. Niani ko sa prutasan og hinampak yun nga kolera nga gibalikan man ko. Dako jud og kapungot nako. Gisikaran pa ako mga prutas, isog kayo. Gadala na diay og pusil ang kolera. Mayo gani kay idol nako si Bruce Lee. Nakalihay pod ko ug bukton ray naigo. Siya'y alaot ron maminghoy na pod sa prisuhan. Mutuo na unta ko, pero nakahinumdum ko nga naa jud po'y pagkahanginon ni si Popoy. Naa jud siya'y nasulti siguro nga nakapaulbo sa kaspas sa gapusil niya. Pero nito na lang ko aron madali kay dili pod lalim ihang kahimtang na napusilan pa. Nakansi pa sa mga prutas nga na-damage. Kay pareho lagi pod ming negosyante, nakarelate pod ko niya, maong naluoy jud kong Popoy. Nitabang na lang kog pamunit sa mga prutas nga wala kayo'y damage. Gipanghatag na lang niya ang uban nga damage na kaayo, pero pwede pang kanon. Wala na siya nagpa-ospital kay gasto-gasto ra daw, nya natapsingan na raman daw gamay. Giuna na lang niya iha mga prutas, daghan kay nasayang, kay nagkalapok ang uban, kay nag-ulan pud to gikan. Mura jud og gikuhit akong dughan nga nagtan-aw ni Popoy nga sige kuha sa iyang mga prutas sa lapok. Nagdugo pa jud iyahang bukton. Paghuman og pangpanghipos, kami na lang tong tulo na bilin uban siyang tigbantay. Nagabinhan jud mig panghipos ug panghinlo siyang tindahan kay mura giransak og kawatan. Kay gipangpatiran jud ang mga butanganan niyag prutas. Gigutom na jud ko, maong nikaon na lang ko sa mangga nga na-damage. Then miingon si Popoy nga, "Palit sa adtog barbecue doy be og kanon. Kay pakanon ni nato ato ang madam, kay gigutom na." Ug mitubag ko, "Apilig ko." Wala na ipa-cute-cute oy, panihapon na gud na. Paglakaw siyang tigbantay, kami na lang do. Ahak jud kaayo kay awkward man noon kaayo. Charot. Umingon si Popoy, "Sakita sa kong bukton jud oy." Then mitubag ko nga, "Gamay raman ka na." Then ingon siya nga, "Gamay pero ngol-ngol man. Tan-awa sa daw madam." Gitanaw po nako iyang saman, gi-flashlightan pa nako sa akong cellphone. Gibangagan raman niya og tela. Then ako siyang giingnan, "Gipa-check on tanan nimo. Adtog ospital kay para matambalan. Tihik pod kang dako, dili mo gasto." Sige og tanaw siyang samad og nikalit raman na siya ingon nga, "Kanus-a man ka makuha, my loves?" Ang gibangan niyang tela nga naidugo, gipansak pabitaw nako na siyang baba. Ug si Popoy, "Kolera. Unsa man po'y problema nimo, madam?" Then mitubag ko nga, "Pakanon og tagam na mga baba nga bakakon." Then mitubag si Popoy nga, "Namakak ba day ko nimo? Tinuod bitaw nga nahigugma ko nimo." Mitubag ko nga, "Baba nimo, Poy, gabulala lang. Unsa man day tong giingon ni Ondoy nga naa kay babae nga sige kuyo?" Mitubag si Popoy, "Ha? Kinsa man?" Mitubag ko nga, "Ay bawo." Pag-abot siyang tigbantay, nasabon ni Popoy kay pataka ra daw og ingon nga ig-agaw do to niya. Nagpatabang kay mo abroad nya daghan man gunig connection si Popoy. Gamay na lang makatukod na siya gang, siya'y leader. Wrong move jud akong nahimo kay nakaingon jud si Popoy nga nagselos ko. Mao nga nidako jud iyahang pagtuo nga niangay pud ko niya. Pero bisag pusilon pa ko, wa jud ko ni angay niya ani nga time. Kay nidako na laging ulo ni Popoy nga niangay jud ko niya. Permi na nga magtambay sa akong tindahan. Bisag naa siya prutasan nga dapat atimanon, kuwang na lang iyang ibilin ihang prutasan sa akong tindahan. Pero kay pa hard to get lagi ko, og in denial, ang gugma ni Popoy niliko sa lain. Diha po'y bag-o nga nibalhin sa among lugar ug atbang jud sa tindahan ni Popoy. Wa jud nakaipsot sa mga walking newspapers namong mga silingan, mao na nga mo'y hot topic sa akong tindahan. Dayon ang ilahang giistoryahan kay nurse man day ng anak anang bag-ong balhin ba. Bantog rang pution. Dalaga pa na. Dalaga daw na. Pilian pod siguro. Mao nang wala na minyo. Nurse gud. Daghan ra bang ulitawo dinhing ato? Labi na kay atbang pa jud ni Popoy. Swerte kay si Popoy ug maoy maminyuan. Ako nga naminaw ra kay affected kaayo. Asa naman na mo ang love team? Nawala na ba kay naay bag-o? Nawala na daw, mga balimbing kayo. Kaingon pud kog loyal ni si Popoy sa pagpanguyab nako. Tingala na lang ko kay dili na nako makit-an sa akong tindahan. So mao to, nga nabalitaan na lang nako nga uyab na si Popoy ug kadtong nurse nga tawgon lang natog Ellen. Inaha kay pagkagabi ana, naghilakoy. Sakita kaayo nga ang pagbasol nako dili masukod. Nasakitan jud ko kay kaingon kog loyal ni si Popoy nako. Pero naalay ni abot nga bag-o, nawingig dayon ang liog ug nilingi na sa lain. Giyawa-yawa jud nako si Popoy sa kong hunahuna, way batasang pagkatao. Ni grabe pa jud kay maoy kanunay topic sa akong tindahan. Ingon sila nga kadako sa ngisi ni Popoy kay nakauyab og nurse. Halagi, hinatod pa sa ospital. Kuyawang Popoy oy, nakadagit og nurse. Di ba nanguyab nimo si Popoy ba siya? Mitubag ko nga, waoy, binuang ratong amo. Imagine akong gibatian na nga time, murag gituok akong heart. Ang gisulti nako kay layo ra kaayo sa akong true feelings. Kailakon ko pero ikatawa lang nako aron dili mo dayon. Inahak nga Popoy lami kantahan og "Ikaw pala'y sa lawahan, bakit ako'y pinaasa? Inibig pa kita ng lubusan at ako ayong iniwan." Gidawat na lang jud nako nga inahak jud si Popoy. Wa jud ko nagpakita niya. Og mangumpara ko, dili jud ko molabay siyang prutasan ug wala na jud ko mopalit niyang mga prutas kay mga pait. Wa pagani nako matilaw. Pero kay gamay ra ligi ang kalibutan, nagkita jud ming Popoy. Wa jud nako gipahalata nga nasakitan ko siyang gihimo nako. Gipanindigan na lang nako nga maghunahuna siya wala lang jud ko nagkagusto niya. Diya may ikap sa mga tanod kanang manghinlo ang mga official sa barangay sa mga dalan kay hapit ng fiesta. Unya, diha sila ng snack sa kong tindahan. Si Popoy may nagkuha sa soft drinks. Nangutana ko niya, "Musta man, Poy?" Mitubag si Popoy nga okay kayo. "Musta pod ka, madam?" Tubag ko nga, "Aos, okay pa sa all right." Normal ra nga convo pero kung kamot lami jud ibira sa buhok ni Popoy aron maupaw. Kay wala na jud ang my loves sa inaha. Grabe pa jud kay busy kay siya siyang cellphone. Text-text na siguro siyang laing my loves. Lami jud bunon og ko. Relate ko sa linya ni Bea nga, "Sana ako na lang. Sana ako na lang ulit."